Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbad sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og paulay ngadto mga kapuyan o naghatag og nagawasan ngadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibuok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3. Nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun sa gisulat kani adto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailo ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Ang kinabuhi
sa tanan nakong mga kaigsuunan o kahigalaan nga nagapaminaw niini nga tingog, kini ang inyong higala o igsuon diha sa ngalan sa atong buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joy Pilais Valiwald. Sa kanunay, ako nagapasalamat sa atong buhi nga Dios sa lain na usab nga kahigayunan nga iyang gitugot kanato nga makadangat kita nining sayo sa kabuntagon aron sa pagtuon sa iyang mga pulong nga maoy makahatag og kusog sa atong espiritu ug maoy atong giya ug maoy atong espada ug taming batok sa tanang pagsulay sa kinabuhi ilabi na niining mga panahon na karon nga wala kitay kasiguruhan. Dalaygon ang ngalan sa atong buhi nga Dios. Ang atong pagahisgutan karon atong makita sa ebanghelyo ni Lucas kapitulo 20 versikulo 39 ngadto sa kapitulo 21 versikulo 4. Ug ang sentro niini mao ang sugilanon mahitungod sa usa ka kabus nga babaeng balo sa iyang kinasing-kasing nga paghatag. Unsa man ang anaa kanato nga atong ikahatag balik ngadto sa Ginoo. Dinhi sa kapitulo 20 sa Lucas, gisugdan kini nga kapitulo mahitungod sa sugilanon nga si Ginoong Hesus giligdong og pangutana sa mga eskriba og parisiyo kay lagi gipangitaan nila si Ginoong Hesus og mga sayop sa iyang pagpanudlo ngadto sa iyang mga tinun-an og mga katawhan nga nagsunod-sunod kaniya. Giligdong nila og pangutana si Ginoong Hesus mahitungod sa pagbayad og buwis ug mga pangutana usab mahitungod sa pagkabanhaw, mga pangutana mahitungod sa pagpakasal ug kapila ka higayon ug uban pa. Ug sa kadaghan sa ilang mga pangutana, ingon nga pagpangita lamang og sayop, wala sila makabuntog kang Ginoong Hesus. Tungod kay tumpak tumpak ang mga tubag ni Ginoong Hesus sa ilang mga pangutana ug nga dinhi sa bersikulo 39 nga ning angkon na lang sila nga maayo jud og suhito si Ginoong Hesus sa iyang pagpanudlo. Ug dinhi usab sa kapitulo 20 sa Lucas, nagpatigayon si Ginoong Hesus og pangutana ngadto kanila, ingon nga panumbalik nga pangutana ngadto sa mga eskriba ug parasiyo ug sa mga katawhan mahitungod sa kung unsa man ang ilang nasayran o unsa man ang ilang nasabtan mahitungod kang Haring David sa daang tugon ingon nga kagikanan sa Mesiyas nga mao si Ginoong Hesus mismo. Gipatigayonan kini nga pangutana ni Ginoong Hesus ngadto kanila kay lagi wala man siya dawata nila ingon nga ilang Mesiyas. Ug hangtod karon wala gihapon dawata sa mga Hudiyo. Si Ginoong Hesus ingon nga mao ang Mesiyas o manluluwas. Bisan kita karon, nasayod kitang tanan nga kadaghanan sa mga kanta sa Pasko, naghisgot kini mahitungod sa syudad o lungsod sa Bethlehem nga mao ang syudad ni Haring David ug lugar nga diin didto natawo si Ginoong Hesus. Ug ang ebanghelyo ni Mateo og Lucas nagpaila usab nga si Ginoong Hesus gikan sa kaliwat ni Haring David. Ug ang nasabtan nila alang sa mga Hudiyo nga si Ginoong Hesus usa ka Mesiyas pero usa ka politiko nga muluwas kanila gikan sa mga Romano. Apan ang pasundayag ni Ginoong Hesus ngadto kanila nga ang Mesiyas mas labaw pa kay ni Haring David nga maoy kagikanan. Ato kining mabasa sa Salmo 110 ug Mateo kapitulo 22 bersikulo 41 ngadto 42. Ug sa dihang ang mga eskriba ug parisiyo wala sila ikatubag sa panumbalik nga pangutana ni Ginoong Hesus ngadto kanila, ning hilom na lang kini silang tanan. Naidaghan gihapon karon nga mga eskriba ug parisiyo, mga feeling nila sila ra ang insakto ug nga ang imo ug akong pagtuo sayop daw. Feeling nila nga ang ilang panagtigom o pundok ug sistema sa panagsimba maura kuno ang insakto. Pero sige lang, kay mismo si Ginoong Hesus nasayod kanila. O nga, si Ginoong Hesus mismo ang nagsulti nga likayan kana silang mga tawhana nga nagpakaaron ingnon. Ug alang kang Ginoong Hesus,
ang iyang katuyuan sa pag-anhi sa kalibutan ingon nga Mesiyas dili mao ang pagpadayon o pagpatindog sa daang gingharian ni Haring David sa Israel, o dili mao ang pagbawi sa gingharian gikan sa mga Romano. Hinunua, ang katuyuan ni Ginoong Hesus mao ang pagtukod sa lain nga klaseng gingharian nga mao ang langitnong gingharian, mao ang gingharian sa Dios Amahan sa langit. Ato ka na makita sa Mateo 20, kapitulo 22, versikulo 46. Og si Ginoong Hesus mismo, dili nato ikasulod sa panudlanan sa kalibutanon nga kagamhanan o politika o ideas. Mas labaw pa si Ginoong Hesus sa hari o presidente sa nasod. Mao nga, sa panahon sa eleksyon, dili kita magpataka og dala sa ngalan sa Ginoo. Ug dili kita angay nga mamugos sa mga tao sa pagpili og pagboto sa kandidato nga Kristohanon kunuhay. Kay human sa eleksyon, sigurado nga mapakyas gihapon ang imong giboto nga kandidato ug nga dili siya makatuman sa iyang mga saad tungod kay ang yutan-ong kagamhanan o politika dili hingpit ug hugaw kini og naputos sa kalibutanong mga programa ug pamaagi ug mga kalihukan. Ug usab, ang tradisyon sa mga hari nga mao lamang ang nasabtan sa mga eskriba ug paresiyo, mao ang pagbuntog og mga kanasuran o kayutaan o katawhan, ug nga ang ila usab nga nasabtan nga ang kanunay nga kauban sa usa ka hari mao ang mga armado ug mga mahugaw o kurap nga mga politiko. Ug mao nga wala nila dawata si Ginoong Hesus ingon nga Mesiyas kay pipila lang ang nagsunod-sunod ug wala pod mga hinagiban og armas ug ang uban usab mga babae ug mga bata. Ug si Ginoong Hesus dili sama kanila og binarugan sa mga eskriba ug paresiyo nga mga hambugon ug mga tigpakaaron ingnon og manay gitawag sa mga batan-on karon mga ipal. Kung sa Tagalog pa, si Ginoong Hesus walang dating o mahina ang dating. Apan, si Ginoong Hesus, bisan og naggikan siya sa kagikanan ni Haring David, ingon nga adunay linya o dugo sa pagkahari, kana nga katigulangan wala magpaila sa iyang pagka-Mesiyas o manluluwas. Sa lakbit nga kahibalo, si Haring David nga hari sa mga Israelitas, sa wala pa siya mahimong hari sa Israel, usa siya ka ordinaryong bata nga magbalantay lamang sa karnero. Sa samang paagi, si Ginoong Hesus usab anak-anak siya ni Jose nga panday, ug si Ginoong Hesus mismo nagdako nga ordinaryong panday usab. Ug kini nga binalitok nga sugilanon sa kinabuhi, nagpasabot kini kanato sa ato higayon karon nga kadtong mga tawo nga wala nato panumbalinga sa una ug wala tagda og maayo sa katilingban kay mga hilumon o simple ra kaayo sa kinabuhi ug dili katuuhan, wala nato damha nga sila mismo ang giandam sa Ginoo ug sila ang gigamit sa Ginoo alang sa iyang mga plano ug dagkong buluhaton dinhi sa kalibutan. So dili tanan edukado ug taas ang kinaadman gigamit sa Ginoo. Busa dinhi sa versikulo 45 ngadto sa 47 sa kapitulo 20, nagpahinumdom si Ginoong Hesus ngadto sa iyang mga tinun-an batok sa garbo nga maoy kinaiya sa mga eskriba ug paresiyo ug mga dato nga kanunay nangita ug mga pagdayig gikan sa mga tao ug nga kanunay nangita og atensyon, oposisyon sa katilingban o dungog sa ilang mga ngalan ug titulungan nakapatik sa ilang mga agtang ug gusto nga kanunay sila makalingkod sa kinaunhan aron sa pagpasundayag sa ilang mga kinaadman ug anindot nga bisti o suot. Ug nga nagpahinumdom si Ginoong Hesus nga kinahanglan bantayan ug likayan kini silang mga tawhana. Maigsoon ko og higala, hatagan nato og higayon sa paghuna-huna kung kinsa kita o kung asa kita nahimutang dinhi sa unang parte sa atong gitun-an karon.
Kini nga sugilanon nga gipanulti ni Ginoong Hesus dinhi sa atong teksto karon, sugilanon paghihapon kini sa atong kapanahunan karon. Diha sa nagkalain-laing pundok ug sulod sa mga kasimbahanan ug bisan sa gawas sa katilingban, sa politika ug sa adlaw-adlaw nga estilo nato sa kinabuhi. Pangutana, unsa man ang katuyuan sa atong pagpanlimbasog? Unsa man ang anaa kanato nga atong ikahatag balik ngadto sa Ginoo? Kung atong tugutan nga ang Ginoo maoy magdumala sa atong kinabuhi, sigurado nga ang atong kinaiya mahisama sa usa ka kabus nga babaeng balo nga naghulog og halad og duha lamang ka diyot. Sa atong kabahin, sa daghan ng mga nagkinang-kinang nga mga butang karon nga nakapabuta sa atong mga mata nga gusto kitang makabaton usab sama sa uban nga adunay daghang bahandi nga sayon alang kanila sa pagpamalit niini. Magmakuli kitang muhatag og halad o ikapulo balik ngadto sa Ginoo, o magmakuli kitang mutabang sa uban kay lagi gusto kita nga ang ato lang nga kaugalingon ang makapahimulos. Sa ubang bahin sa Balang Kasulatan, nagapanudlo si Ginoong Hesus og bugat ug sakit nga mga panudlo mahitungod sa pagpanghatag ngadto sa uban ug bisan gani sa pagbaligya sa kabtangan aron nga ipanghatag og itabang sa mga kabus ug mga nagkinahanglan. Nana sa Lucas kapitulo 18. Diha sa pagpanghatag, ang kabus nga babaeng balo maoy usa ka hingpit nga ehemplo alang kanatong tanan. Ang kabus nga babaeng balo may usa ka ehemplo nga nagasalig sa Ginoo sa kinatibuk-an sa kinabuhi. Mas gihatagan ni Ginoong Hesus og pagtagad ang paagi sa pagpanghatag sa babaeng balo kaysa mga eskriba og parisiyo o mga dato nga daghan og nagtinagingting ang ilang gihatag nga halad sa templo. Ug samtang dito si Ginoong Hesus sa templo, usa-usa ka sinagoga sulod sa templo, sa iyang pagpanudlo sa mga katawhan, uban ang iyang mga tinun-an dinhi sa Lucas kapitulo 21 versikulo 1 ngadto 4, mao kini ang panghitabo nga nakita ni Ginoong Hesus didto ug nagaingon dinhi sa versikulo 1. Og giyahat niya ang iyang mga mata, og hingkit-an niya ang mga dato nga nagahulog sa ilang mga halad sa sudlanan sa salapi. Og hingkit-an usab niya ang usa ka kabus nga babaeng balo nga nagahulog didto og duha ka diyot. Ug siya miingon, sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo nga kining kabus nga babaeng balo nagahulog og labaw kay kanilang tanan. Kay kini silang tanan na naghulog sa kapin sa ilang kaadunahan sa mga halad sa Dios. Apan kini siya sa iyang kakabos nagahulog sa tibok niyang panginabuhi. Ang kabos nga babaeng balo nagahulog sa tibok niyang panginabuhi. Og timailhan nga siya nagasalig nga ang Ginoo maoy maantigo nga moatiman kaniya. Ug nga ang kabos nga babaeng balo nagatuo nga ang Ginoo mismo ang nanag-iya sa kung unsay anaa kaniya. Ang halad sa babaeng balo maoy tinuod nga ehemplo sa paghatag og dungog ngadto sa grasya ug mga panalangin gikan sa Ginoo nga iyang gihatag kanato. Sa unsang paagi nga ikaw nakahatag og dungog ngadto sa grasya nga gihatag sa Ginoo diha kanimo, basin pud og nagpalibong-libong lang ta. Maigsoon ko og higala, ang grasya sa Ginoo alang kanato dili kabayran, walay katumbas kini. Pero ang paghatag og dungog maoy gihulat sa Ginoo. Ang ehemplo sa kabos nga babaeng balo sa iyang paghatag sa halad, maoy gikahimut-an sa Ginoo tungod sa iyang kinasing-kasing nga paghalad niini. Aduna kitay daghan nga ikahatag balik ngadto sa Ginoo sama sa atong talento ug kinaadman, atong oras ug uban pang mga butang sama sa ani sa atong kahago sa umahan o sa kadagatan o sa lapi man kana gikan sa imong sweldo o kita sa negosyo. Apan ang gitanaw si Ginoo,
ang sitwasyon ug motibo sa atong mga kasing-kasing diha sa paghatag. Maigsoon og higala unsa man ang imong nahatag balik ngadto sa Ginoo. Unsa man ang sitwasyon sa imong kasing-kasing diha sa imong paghalad. Unsa man ang imong gihalad, sobra ba kana og kapin ba sa imong kaadunahan sama sa mga dato o tibuok sa imong panginabuhi sama sa babaeng balo? Samtang nga ang mga eskriba ug parasiyo nangita sila og mga pagdaig gikan sa mga tao diha sa pamaagi sa ilang paghatag og halad nga pinasundayag, ang kabus nga babaeng balo sa walay pagduha-duha gihatag niya ang tanan nga kung unsay anaa kaniya. Nasayod ang Ginoo kung unsay sulod sa atong mga kasing-kasing ug hunahuna ug dili kana nato ikatago. Ug bisan walay tao nga nakahibalo sa kinatibuk-an sa panghitabo sa atong personal nga kinabuhi, apan ang Ginoo nakakita og nasayod. Ug sa diha nga nasilutan na kita si Ginoo, anha na mahibal-an sa ubang tao nga nakalapas day kita sa tubangan sa Ginoo. Ang balang kasulatan nagasaysay sa nagklase-klaseng disiplina nga mahitabo kanato sa dihang silutan tas Ginoo tungod sa atong pagkamalapason ug sa pagpamakak sa atong tinuod nga abot. Sa libro sa mga buhat, kapitulo 5 or Acts chapter 5, atong makita ang resulta og silot sa pagpamakak. Pagpamakak ilabi na sa tinuod nga kantidad sa atong kita o abot ug magresulta kana sa dili insakto nga paghatag sa ikapulo nga panag-iya sa Ginoo. Ang silot sa pagpamakak atubangan sa Ginoo ug sa Espiritu Santo mao ang kamatayon. Sumala dinhi sa libro sa mga buhat kapitulo 5. Ang buhat kapitulo 5 atong basahon kini sugod sa bersikulo 1 og mahitungod kini sa usa ka magtiayon, husband and wife, nga nang limbong og namakakbahin sa salapi o kwarta nga panag-iya sa Ginoo alang sa buluhaton og nagingon dinhi sa bersikulo 1. Apan usa ka tawo nga ginganlan si Ananias uban si Safira nga iyang asawa nagbaligya og usa ka katigayunan. O gitaguan niya ang bahin sa bili nga hingbaluan usab sa iyang asawa. O gidala niya ang usa ka bahin o gibutang niya sa tiilan sa mga apostoles. Apan miingon si Pedro, Ananias, nganong gipuno ni Satanas ang imong kasing-kasing aron magbakak ka sa Espiritu Santo ug magtago ka sa bahin sa bili sa yuta? Ug sa pagkadungog ni Ananias niini nga mga pulunga, napukan siya ug nabugto ang iyang gininhawa. Og giabot sa dakong kahadlok ang tanang mga nakadungog niini. Ug ang mga batan-on mitindog, ug ilang gilimisan siya, ug ilang gidala sa gawas ug gilubong. Versikulo 7, og sa miagi na ang tulo ka takna, misulod ang iyang asawa nga si Safira nga wala manghibalo sa nahitabo sa iyang bana nga si Ananias. Og si Pedro miingon kaniya, lasoy mo kanako, gibaligya ba ninyo sa maong bili ang yuta? Og si Safira moingon, oo, sa maong bili. Og si Pedro miingon kaniya, nganong nagkasabot kamo sa pagsulay sa Espiritu sa Ginoo? Ania karon, anaa sa pultahan ang mga tiil ni adtong mga nanaglubong sa imong bana, og magadala kanimo sa gawas. Og si Safira napukan, gilayon sa iyang tiilan, og nabugto ang gininhawa. Og ang mga batan-on mingsulod og hingkaplagan siya nga patay na, og siya gidala nila sa gawas og gilubong tupad sa iyang bana. Ang ilang sala dili mao ang pagtago sa bahin sa bili sa yuta. Hinunua ang ilang sala mao ang pagpamakak sa tinuod nga kantidad sa bili sa yuta. Mga igsunog higala, atong tagaan og pagtagad ang atong motibo sa atong mga kasing-kasing ug huna-huna aron nga mahimuot ang Ginoo kanato
ug aron nga dili kita masilutan o dili kita disiplinahon sa Ginoo. Kasagaran kanato nahisama kita sa usa ka kabus nga babaeng balo nga limitado ang sulod sa atong panudlanan, ilabi na sa kalisod sa panahon. Apan ug bisan tuod nga wala kitay kadaghanon nga ikahatag, pero adunay daghan nga paagi nga diin makahatag kita og balik ngadto sa Ginoo pinaagi sa atong kusog, sa atong talento, atong oras ug kinahanglan nga matinud-anon kita sa paghatag ug sa paghalad, alagad ug pag-alagad diha sa buluhaton sa Ginoo pinaagi sa iglesia nga atong nasakupan. Busa, sa bisan kung unsa man ang atong sitwasyon sa kinabuhi, sa kanunay pwede natong alagaran ug himayaon ng Ginoo sa atong mga kinabuhi, pinaagi sa pagtabang usab sa uban, bisan og walay nakakita kanato ug bisan wala kitay nadawat nga mga pagdaig. Ug alang sa pagtapos, atong basahon kining sa Ebanghelyo ni Mateo, Kapitulo 6, versikulo 33, nga nagingon, "Apan, pangitaon usa ninyo ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong, ug nga tanan kining mga butanga igadugang kaninyo. But above all, pursue His kingdom and righteousness, and all these things will be given to you as well." Dalaygon ang ngalan sa atong buhay nga Dios. Igsoon og higala, ug kung wala pa nimo dawata si Ginoong Hesus sa imong kinabuhi, ingon nga imong personal nga manluluwas, ako nagaawhag kanimo sa pagsunod niini nga pagampo ug himo kini nga imong personal nga pagampo, ingon nga imong pagpakigsulti ngadto sa atong Amahan sa langit. Magampo kita. Gamhanan ug balaan nga Dios sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, sumala sa imong gugma ug grasya ug sumala sa imong kaluoy. Pasayloa ko sa akong mga sala, giila nako ang akong mga kalapasan. Ginoong Hesus, hugasi ako sa imong hamiling dugo ug tabangi ako sa kanunay diha sa pagkinabuhi nga matarong. Sumala sa imong mga pulong ug mando ug nga mahimuot ang imong ngalan sa akong kinabuhi. Salamat sa kaluwasan ug salamat sa imong dakong gugma alang kanako. Amen. Dalay ko ng imong ngalan, Ginoong Hesus, sa walay kinatuban. Sa makaw sa akong gihangyo ang gamahanan nimo mga hikap ngadto sa mga kaigsuonan ug kahigalaan nga naminaw nining taknaa nga nagkinahanglan sa imong tabang. Ginoong Hesus, ipasinati kanila ang imong gahom, pinaagi sa kaayuhan sa mga balatian ug pinaagi sa pagtagbo sa ilang mga gikinahanglan adlaw-adlaw. In the mighty name of Jesus Christ. Salamat Ginoong Hesus. Salamat sa imong gugma, salamat sa kaayuhan, salamat sa pagtubag sa among mga pag-ampo. Ug salamat sa imong gugma ug kapasayloanan sa sala. Dalaygon ug simbahon namo ikaw sa kanunay. Ang imong ngalan lamang mahimaya. Amen ug amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalaan o mga kaigsuonan, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado, kung hain kita niini nga nagapagawas sa mensahe ang among dapit God's Miracle Revival Center San Agustin Tomas Opo sa Dirlite. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga mudool alang kanila nga dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espiritu anon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang nga ato nang nasidati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga nakaninyo sa mga butang nga gikinahanglan nga atong
mabatunan din sa atong gitanon nga kinabuhi. Ayong salvation buntag, to ganito tell. Just turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory and grace. Jesus.